Daghang residente hilabi na kabataan ang mitambong sa ikatulo ka tuig sa anibersaryo sa Submissive Cares programa ni Mayor Jewel Adnan Hataman. Mga programa sa gobyerno nga dalhon ang serbisyo sa munisipyo ngadto sa mga barangay. Dungan sa anibersaryo ang paglunsad sa programang Submissive Helps, diin mga social services ug livelihood assistance na SAB ang matagamtaman sa katawhan. Sa mga flagship program natin is yung Submissive Cares. So isa sa mga naisip natin po is ibaba yung gobyerno sa mga barangay level. At the same time, maranasan din at saka hindi na mahirapan ang mga taong bayan na pupunta pa sa atin, maghabol pa sa atin. So dapat kami na yung lumapit. Nilapit namin po yung gobyerno sa mga tao. Aminado si Mayor Hataman nga dako ang nahimong kadaot sa pagpanghasi kaniadto sa Abu Sayyaf Group sa iyang munisipalidad. Apan gipasalig niini nga pinaagi sa mga programa sa iyang administrasyon mawagtang nakini sa hingpit. Hilabi na ang mga benepisyaryo niini mao ang mga anak sa kanhing miyembro sa ESG. Particularly yung sumisip po, hindi na tulad ng iniisip ng mga nakakarami noon, yung nakikita sa balita o nakikita sa news na puro kidnapping at saka bombing or yung mga ESG. Ngayon po, alos makakasama natin yung mga ESG dahil sa mga programa na binigay natin sa kanila. Importante alang kang Mayor Hataman nga masustener ang mga programa nga iyang nasugdan aron mulahutay ang komunidad sa pagtabang usab sa gobyerno. Dako ang pasalamat sa mayor ngadto sa provincial government nga misuporta pag-ayo sa programa. Gani, pakusga ni Mayor Hataman ang programa sa turismo sa lungsod nga makatabang og dako sa paglambo sa ekonomiya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.